Dili lang lagi ka kay mamalit ng sudan. Uyog lang lagi ko, tay. Ay dili lagi kay daghan kaayong laki din sa tayan. Maibog niya to nimo, wala man yung mga jewels. Unsay gusto nimo, tiyo? Dara maibog nimo. Oy, Lilay. Tanan ay dimit na. Lilay, ayaw nang palakta ha. Uyog to. Ma'am, may hapon ma'am. Oh, Matoy, kumusta man? May man ma'am. Ni aman lagi ka. Ni ako ma'am. Kinaibawam gud si Sir Marlon nga niya ka dinhi. Nga naman di ay. Adto ko no kapasakas ra ni Densyo. Kaya adto ko no kapakatulga. Ayaw lang to eh. Analis ma'am di lang mura. Yandaman man sana siya og gidaanan. Pagbuot man ni Sir Marlon. Mas mayam gud dito kay nakaila na sila sa Densyo. Di mamamparing. Parehas naman na to eh. May mo po dili. Tanaw bakas kwarto nga giandam para kang ma'am. Ah, ani na lang no. Toy, dili lang sa kumuadto tulan no din show ha. Kay nakahinayak naman jud kog sanong dire, ugma na lang. Sige ma'am, ako lang sultian si Sir Marlon. Sige, sige. Storyahay lang siya ha. Nya, Sige, nagimitan na. Nya, Toy, ari sa mi ha. Ina lang niya si ma'am. Marlon. Hoy! Asan ka? Dili suroy. Asan ka, Suroy? Laklak ba? Nilay! Silaklak ha? Tiyo? Ayaw pagpagaw sa silaklak ha? Ayaw pagpadawata og bisita. Ayaw gyud. Ay, Matoy. Hi Laklak. Hi, Miss Beautiful. Hoy! Musi magagbabay-babay diha. Laklak! Mamatoy-matoy nga karong buanga ka. Usiong karong bugan ni mo. Hubag na ron. Oy, Nilay. Ayaw gini sila patubanga ha. Kining buang dako. Kapoy gani. Yan, sino sa auto pa niya? Kabaw na siya ang kanding ni dagan dito. Pakapoy-kapoy lang kita niya. Ibang yaw-yaw eh. Nakita na itong kanding. Samtaong kahit na. Nangita lagi ito siya katabang pagdakop. Ang kabaw man siya nga ang kanding ni ato dito ano naamta dire. Nangatol na ta. Mao lagi. Ay nakatugdagan itong kanding nga. Sugra ba kuno kay midagan. Nga asa man nato mangitaon dito. Dire. Ha? Wa man ta kita. Oy Ato kanding magkitaon dire. dire sa bukid. Asa man ato na dito sa kuan. Sa mama. Ano niyaman ko to naman daghaman ka na nun dire. Mura tagbuang anitay sige tag pangita. Asa man na? Oo. Sagdi lang dong. Kay dumi 100,000 ang premyo dong. Kung kinsa makadakop sa kanding. Kapoy yan ni. Tagbuang ani. Ang problema ni ron. Katong giingon ni Biano. Mao gyud ba katong kandinga nga iyang giingon ni Sir Marlon? Mao na problema ron. Barbas ito maklaro ni Sir Marlon kung sa hilagway itong kadinga. Kung sa kolor. Labing klaro ato nga. Laki ito kay bunguton man. Mao na diha ron. Ngita tagway klaro. Nata to hilagway ato. Kapoy kay sige pangita awatan mangita awatan makitaan. Wa lagi ko no. Kay panahon pa to sa apuhan ni Sir Marlon. Na si Don Andres Bernijo. Mura tagbuang ani ron sa mangita ang way klaro. Ambot na gani eh. Kaya basta ang puhong ni Sir Marlon. Nga talag sa ong kandinga, dili kasagaran. Ngita ta ni. Wa tay makita na ni tay. Tanawag ito sa floor og si kuano, Helen. Magkatawa lang ko ato. Bisag unsay kanding ilang pangitaon, ilang dakpon. Nagtuo na silang mao na to. Tawa lang sa tanim, tagbuang ni tay. Puro sa tao to sila. Hindi na talaga. Ikaw to kanding. Makita na sa tao. Siguro gyud ko may bon nga katong una gyud nato nakit-an nga kanding mao gyud tong kanding nga gisgutan dito sa libreto. Bisan ako. Kaingon mo yun nga mauto.
Pero, di lagi tayo makasiguro kay wa pa mo tagitag unsa gitsura atong kandinga. Mausad lagi. May unta to kung naay litrato tong kandinga kung may bawaan na to na batoy bangs, kulot bato buhok. Naray kanding kulot og buhok. Siguro. Bisan gani Sir Marlon gani. Di ta kasiguro kung kaila ba siya to. Kay wala gibasihan. Umao tong kandinga. Tagas mong kuntog bungot, mura mong kuntog si Berting. Nya naay sagol nga pagaputi. Di palagi na to masiguro. Kay daghan din na nga tag-as kayog bungot. Si Francine di ay. Taas mo tong bungot. Murag kanding. Sagdi lang. Basta kita mo yung una nagakita og kanding nga tag-as og bungot nga sibo sa tuwa sa librito. Nakabintaha tagamay sa tanang langita. Magampo lang gid ta. Nga katong kanding nga nakita na to. Mao gid tong kanding nga gamanan. Kay kung mao, kita'y makadakop atong kandinga nga madato deta. Kita na'y hari. Kita na'y hold sa kalibutan. We are the king of the world. Bebe, kung pananglit, makita ang datong kandinga. Unya padakpan na to. Oh. Unya mahimo na tang dato. Unsa may una nimo pangandoyon? Aw. Mga sawa din ko. Kinsa may pangasawa nimo? Si Flor. Flor! Gabi ha! Ano man? Sugton ka kang Flor? Nga nainawang ni mo murag ginabot? Oh. Tawa lang niya. Ginabot pa ni Ron. Pero hindi ka dato na ko. Di na ginabot. Mura na kong si Prinsipe Charles. Tuo ka? Dato ko? Pero tuki di ko day. Ako ni Osborne ako nang. Ritoki sa banya ay. Di na madag ritoki na daw ni boy. Uy, ano na kauna-una mga Flor? Ano good daw, hindi ko makaunahon ng Flor eh. Gwapa kayo. Mura o ka ng model si Suter. Siksi kay glawas. Sus, kinuo ko. Ay noon, papamagid si Flor, mas yun sa akin. Imo lang si Helen. Yan lang kung mga andoy ang hilin ay. Ano good daw? Nananay uyab. Uyab pa man kaha. Ilugan inang yuta titulado na. Kana pa kang uyab ra. Still lang, parihas man kunin mo. Di na lang kung mga andoy ang hilin. Kilabangon pa nagpito ka loud. Sunga tanan. Sabari ay. Di nalagay ko, kay nananay uyab. Ngunam din ay uyab. Di pa naman ba na? Nagdiskartihan ni mo di ay. Still lang, parihas man kunin mo ay. Cinta limit. Sa mga, di nalagay ko mga andoy ang Flor. Kitaga kayo ng uyaban na, mga gwapo pa kayo. Unya, adunahan pa. Ako pa ka ha? Di pwede. Gwapo man tabang sa wala tapad lain. Ako pa nimo patugkay na imong gamay og buhok bisag tulo lang ka buhok para nindo tanan. Sibugan-bugan. Tama na. Kana nindo kay tulo mura kang sikuan sanmaw. Ay, lagi sig bugal-bugal nila. Pislitod ko na lang ilong ni Moro. Di ka ginawa ron. Otoy! Sino man? Helman! Nainayak mo kinisip, pananggit ni Wikimit. Ato siya matawag karong gabi sa ila. Pero ugba, ato sila sa ila ka ni Dinsyo. Ida! Di magipaybaw mo ani sa dinyo eh. Wala ra bagin mo sulting unsay ang tuyo sa iyang pag-anhi din eh. Aminaw na ko, sir. Nibisita lang nga ni siya mga amiga. O kung dili, sa iya ba nung mga parente? Itang kumpiyansa na niya. Ugma ba ni ha? Bani yun. Nya panidi ug unsay iyang ipanabi. Oo, sir. Toy. Magisgot gani siya Vines Kanding. Padlunga ha? Padlunga ron. Ingna sa na di ko gusto makapilapil sa Vines Kanding. Mas libing mayo, sir. Pero, hamay kay mayo, sir. Ikaw lang mo pasidaan niya, sir. Kay, maikog mo ko anak niya, sir. Maikog! Maikog ka! Maikog. Ig-agaw mo ka mo. Mag-agaw lagi mi. Pero ang sulti ni Papa, ang iyang inahan, wa tagi katungod nga modumaan ninyo taa. Si Papa rin magbuot.
O di ay. Ano lang, ugma, pariya siya. Nasa di pa sa mga tos lang ni Dinsyo. Suti siya, na mag-istorya ko. Ugma sa buntag, sir. Ugma as buntag. Kinahanglan nga, mahibaw siya, nga di siya magbuot-buot sa pag-istar ng dapita. Kailangan ako magbuot, ug saan ako sa paistara. Nga lang, ugma gila. Ugma yun, siguro wag yun. Nga, patay nabi ni.